trabaho ko maniniyot. Kodakir, Kodakir, ako si Mr. Kodakir. Kodakir gini pre. Apa bang? Kaya tingin dulu tas sama kau. Katong kandong katong sagon. Katong kandong kanang sakayanon. Oh, sakayanon tong mananaga. Oh, mananaga to, mananaga to. Oh. Ikaw tara Michael. Putol. Napa dong? Putol. Na. Ang tanang putol yun. Dati ang kanta putol bon. Tahun ta karon. Ngalan sa mga tao. Putol. Mama itu ba nga dawat yung bumpal pagkahapon. Okay pa. Kini buntag gani buntag. Tangin karon aslam na siya. Wala hugas sa mula. Wala hugas ang yan. Sobra. Wala hugas ang yan. Kana o kung wala yung Gising na lagong. Ni atilili pa. Pit lagong. Ano na siya? Pero hugasan ng kaming mga mangingisda. Kaming mga sakayanon. Bisag dili na bukid di pero ay pisda. Nagapuyo da please sa baybayon. Piningamos na mong pangita. Pangatragyo din taon. Ay. Sablin sa baybayon. Katambak bawang bugaong danggit barungoy banak o kitong. Tulingan mulmul ang buhaw, barilis lapu-lapu bulinaw. Namo kining magkuhaning halabalakan karagatan. Grasya lang kanamo, ikan sa kahitasan. Maunay huni sa kagabiyon. Sa gagmayng balon, ang hinuyoy sa mamunang hangin, umubay sa kasing-kasing. Ligunas na sa dagat, panginhas among buhaton, mabaling kami mamasok, labas na isda among sudanon. Paris na muskinilaw, nilumuag sa ingog bahaw. Ay, inayog bahal. Mauday ko sa kagabiyon, ang dinaganan sa gagmayng balon. Ninuyoy sa mabugnang hangin, umubay sa kasing-kasing. Nauda mo lakas na taso, unos ulan, among katugnaw among bation, ulga sa dagat, di balihos. Ining-kabos na mong pangita, panagat, radyo din tao. Kaming mga mangisda, ay. Tingdangling sa baybayo. Amiya sa pando. Nagboyog mi si kumpare, may imbitado sa among party. Pagpurgadaan pre, giingnan ko siya, kay kaon yun ning kumbate. Nabihan yun nga sadyaan, kay nagasugwag ang bisita. Nagkakuliti ang nanaghikay, ang mga singon ng tagisay. Unyagi aga nagpaniod to, kay ang gutom na nga mga tao nangahungol sa kusina. Ay pastilan kung simba ko mahunong ta. Lagi usahay mo. Lagi usahay mo. Lagi usahay bantayanan ba? Sabay na ba eh? Simba ko. Lagi usahay mo lagi. May nga magagsilingan na rin ka. Oy, ato ni ko kanta simbahan kay Mayom na mga
Katong pagka-aligre. Oo. Lyrics lang. Di katong kuan, katong kanang kabalo mo atong kanta to. Palingkuran na yung... Kanang competition ko sa kanta sa singer, nganto nagkadlaw na lang. Ay, mature. O kanto kana din mo. Di kayo muna sa to? Mami. Buot ko mino ato ba? Ikaw din. Sige daw. Kasi kaya. Nagkalugay kami sa audition. Amateur singing competition. Kontestahan wala nyo'y pilion. Kay bisan no gyabag pakantahon. Amateur yatinan. Ikakaidos. Ako nagpag. Gamitin na rin ang motor mo, just nagpunas. Ano sa man? Motor lang. Abot nila. Balik, sige. Panas dire ay. Sige. Nasa harapit na. Asa dapit? Nahan. Siguro, nabiyaan na. Uy. Dara, sa Bintado naman dito padulong. Then, layo pa ng lugar diha. Napay layo sumpay ang adalan. Asan ang alusot? Nakadipin Mo, lusot ko gihapon dito sa Kasunugan, Kawitan. Basta mo kanta. Dire ditong highway. Highway Kabubanan. Tulo. Dili. Sa Dito pa bukid. Na may eskwelahan ba dito? Tapos na Pero dira pa putok balik lagi sa agisan. Wala lang lusot. Naa, pero kamay lang kung nadalan ang lusot. paghuman. May boses na Kaya pagmurag bukas. Layo kita to si Mitzi. siyan. Aparan. Daw igan. Sa Tingula, nasintonado hasta ang gitara. Ang mga tao nagsigig pangatawa. Nakatlaw. Katawa. Ang justice na katulong. Ano Talaga pa. May hubog ang isa ka. Lindok sa microphone. Kay mo kanta daw siya. Sa entablado siya nasarasay. Ang todo na dasmagan. Ang gitarista. Labihan ng naguba. Iyang gilambos ang naguba. Sa iyang gitara. Nakalibog. Kami og panagan. Daghan na nga hulong og nangapian. Amateur hour pwede buta. Among premyo usab na tabla. Shortcut po ba ito? Ay, babae ni kanta di ba? Kato babae nga nag-memorize. Puta sa palad. Nadugay kayo ano man. Namoy, itong murag bakag tingong. Baka tama to. Awa. Wala may hinumi daw. Taas kayo nakakanta ba naman? Pero malingaw pa si Pamino ba? Pagkaaligre sa among party. Mong kaluhon. They was born to the city. Huwag tabon nga to ang kangit. And it was covered by the darkness. Kay kinabungan man ang langit. Because the sky is very foggy. Ang kalit mihila ka. Did suddenly you cry? Ano na unsa. I don't know why. Natahap ka sa akong You despise my love. Tuhoy o akong pinili. Believe me, my selected. Pagutlan ka ning kinabuhi. You are the boundaries of my life. Isad ko kini sa langit. I promise to heaven. Imong katawa, Your laughingness. akong kasati. Kung ang suga sa kabukawanan, mapaungan ko dito sa highway.